lugar na dyan talaga nga nagsagana. Dala ka sagana pa rin nga paginan tayo, pa rin nga masyanakan. Amom, ti sorda ito. Kalak ka sila, kalapati. Nga mamelasin, tino na. Kas kada baro kasi dyan, na malakay, mamelasin na yun. Ang kagabanwag kayo kami na yun. Hanto ka kasi suratan pa rin. Mabasa kiji Biblia ata. Anong itsurahan din doon ng kail? Agkabanwag. Ano, dig kabanwag? Baro. Agtawin 16, 17. Ay, umubing din tumanay. Wan. Nakalanji Biblia. Madega. Ituloy mo lang ng kail. Sige. Sige. Ang subli tayo. Tiki na ubeng. Aming ipigsa. Nga, mahantay itong agtarabahon. Naanay. Ano nga kanin tayo? Prutas. Ito nga, prutas to. Ay, kay waran to nga prutasain. Wan, kaya lagi nadan sinibay day. Kasi taon. Wan. Adi sumarunong nga biyag tayo. Iso tayo chay. Tadidram ayan na. Tadidram, wan. Nga mo kwa jay pare. Tadidram ayan na. Ada jay, ada tang. Takar sumaw. Wan. Galay. Alay man. Aray. Galay. Aray. Galay. Alaman. May sangat pastor ka ah. Kaya nakadala mat lima pastorak mat. Wain kayang-kaya na kay. Memorize lang sa amin nga Biblia. Bakit na? Abakin na tapos tawra na. Ay. Talaga paging kita nga talaga. Agling ay. Ay, wen, natin sila balatong. Isungag din ito maba. Mingsi ka na banog ka nagibaon. Ay, nara, sana makayarin no kasi nara iso na. Nakapigalapahid ko. Ngami. Nga hangko na nga mawawatan. Kalatatay, kinagdinggat, daye kamuti, ikaibil ko dyan suksukot sa kagaborante saba, yamok. Dito sa magpeta nga mga bulunyog sa togmula. Si magpeta kito, ay kaya nagsubli ka lang kay mulang na. Nagsubli ka ba na yun? Magmulang. Tatay din mula kaon. O pare, tatay din matata saba pare. Gwen pare, ginupong-gupong ko. Hindi ko dati pa pare, diyan nawatan na diyan. Iti ulat. Na po, ginyawan na ka talaga ni apong mo. Apa tingnig. Apa di ka nga patay. Man pare, kun naman diyan nawatan. O sige, itumba mo ta, taalad data, alad sawin tumbak, alad daya alad na ay tikam kamuti tarungan. De pornos. Awal kanya di kaya ako kay Papa Poso di kaya. Sanaya kitan. Uwi na. Kasi lang di istorya ni kumpare kati may panggap di kiti training ngari ori banda po ang inaw. Sanaya kaya. Ang peso aja bukan ni pare. Ang maluta pa ya. Ang kabil ta pa no amo to term tigara mo. Ay ke pang-ursa ka mo na. Oh, pag step halimbawa to daril. Wala. Hindi na mo dito daril. Kati to daril de pakastoy sa proseso sa kasta. Di ba black belter kayo diyan kail? Hangko naabot brown lang. Brown belter Brown kayo bitter. May hinabak mo ti black. Wen. Ginanatang. Wala nahawak met apa nga. Sa bale man nati ayan mi. Dati ayan mi ngamen. Truck ma. Sudangay. Ke yaw yan. Saka lang ti pagalingan da. Mat Agkutar. koktar. Kasi nung ngayon di awan na ke dati ni pare ti inadat ti truck ma. Boxing, judo, karate, arnes wala ni pare talaga. Ay arjame na yun. Wen. Amo ni pare. Adi tinadal yaw. Wen. Boxing arena stadium. Niti dama agpaiso pa lang tangipin mo. No pustisaw. Wen, pustiso. Ay pustisaw. Nyam natupulan ta kung ano kaya na ti lukat ti pare. Amerika dala. Wen. Ububing pa kanya. Hindi kapsat ko. Ajay. Ramin papa ramin di balay na. So ti may samang suporta kanya me. May kadya kanya me. Dadya pa rin gastos na dyan. Gastos na kaya. Gastos dahil amal dahil Amerika. Agi pa pawit ti kwarta. Ading na lalaki. Babae pare. Buridit babae. Babaya. Uwin, babae pare, may trabaho na. May, Ano trabaho na dyan? sila formal may, nga nagabanes, nga sur-sur na kastani, nga tao may, hindi. Matindi. At at hospital, at at ko pare.
Iso na. Matindi nga ron. Manong imitawin yan. 78 kun to October 17. Ganutin ka na. October. 78? When? 78 kun ton sakto. No Novemberan, nagtima po 79. Ay di ada yung amang nga nalaklakay da. When? Nakalakaya. Halakay. 84 mo saan? 85. 84. Nay. Ubing ka pa yung araw. Bigyan pa nga road. Teka tawin na na, ububing pa ka ni. Dahil ading ni bakit teka tawin na. When? Iso tiya pa ka na pwede. Ni gayam garit pare. Ni bakit kanya na. Ni gayam garit. Ni gayam bakit ti kwa jaya king kwasuna. Kagin pa ka na. No, diyan ka mo niya nagan na tiya pa ka na din. Natay pare. Ay pa ka na din. Nangaba kami isalit sa matyo eh. Espiritu ata wala may. So ata wala may. Mamati ka karata. Isa lang kanya kidi na tumpar na ti kwa apaw. Ti Pajero, ito samo ti kapilya. Min ti damag. Ato, Ti damag agpaiso yung dati kwa. Ti alalya. wen. Ahaw. Wen. Nakakita kan? Wen na. Ki siya tam nga rada. Wen, thank you. Ada, ibagadawan siya. Nay. Manggi ka pa di pusik da. Isya tantayon. Hey! Ay, napipya. Tanalamis. Na, Mamatya kita. aji kay kapre, mamati kayo. Wen nangisit, tika pre. Oho. Wen, tugot. Talaga nga nakakita kan? Wen. Aji kami nagpaisuan. Ada, wen. Wen, medyo na high ko ang pasensya na kanya. Garik no gana sa ke. Kastoy. At istorya ni pare. Nga nagtukaw ko rin kastoy lang. Kaya nga matukor ko nagdakkel ni tao. Pasuron mo ako mga. Baka may baganan to ni kumpanya kasi lapay ay. Kasi ako waksyon na. Oh. Ay kadwa si Ed ti kalap na. Siya banit. Wow. Oh, kaya sapa apang kay sangat. Nga din signat pa lang ah. Kabanbanwagan pa lang. Una, jay kasiguran. Tata, kasi nga kaya ti bolala. Ngam na sa bukata. Agtugtug awid jay nga gababano ti abano. Pao nga parpasan nga ito yun eh. Katugin parpas talaga. Wen. Nga purawon ti bok na. Nakatugaw pa nga di pa kilomet. Kasunod kilo. Kay espiritu. Angin da jay. Angin. Isungahan nga ang kilo. Talaga nga. Tatar, diyan mo lagay, nga kapkaba ko na, taray! Rudy, gawitang! Ni, apay nga panawa di bandit ko, ana? Mana ka? Nga, mamawak. Adorasyon ko rin kaya. Ang movie kinipala dyan. Tangin na ito dalan ta dalalya. Di nakadung param. Ada, oray dyan ti... Ado din na, dung ti bangga. Ado na dung parjayan na. Uwan, siyak pa di nakakita. Magmag na. Ni Radiero Hill nga agas. Tata, sasan mo ang tagararbis, shape ngat. Tata, butik. Idi, hindi na mabuto rin limesin. Napanan di lingit ti Melina. Awanin, nagpukawan. Kung ko sinunod awanin. Kasi ita talaga, pukaw da. Ngam tinagamamaklang, at nagbalangkit. Nga nagpakita ti rupa kaya nagbagtit. Daya nakakita di rupa. Ang mabaling nga, diyan ka mo kung matipagpangako nga balak, ng takarkulog kay Han, ang mangyari, ayay. Tanda ka niya tayo espiritu eh, niya po Diyos. Idi nga kabanbanwagan mangkal. Mm. Anamit ti nagdaldala namin di ubing ka. Di trabaho. Mekaniko. Mekaniko ti lugan. Wen, di ko ti laging. Ay, madi kami nagpaspastori day. Ay, Han pay. Anya, Saklarang rugi di ginang rugiak niya napanggap niya kasiguran 1965 1965. when Nga nagbasbasa ka ti Bible. una tata 1968 atan na bodo sarakon ng iglesia din nagadalakon tata tulikon de pinandarmon de insweet mon ngamda kami ti ang kwagat liabi ang tulbek Ano nga ay? dati rekta Ay, Rick tayo nga kasi rekta dyan. barot Why? Wait. Kuno pa ni maaming ko truck meeting.
segunda mano, tata, ren ko na may cambio ma, ti neutral. Why? Tanong may cambio neutral ke, Antarayan. na tata, na may cambio, na kuha mo na iti neutral. Bademon na jay clutch. Ayan. Why? Ato jay clutch ato jay trino. Nem muna. Wan. Kawan man. Nay, Oh, tata din pati ko. Data de cambio hop primera. Tata de cambio. Ariamutin na jay clutch. Tamo banner boromon magnan tumarayan. Dendren. nay. Tapos hanapin ito sumara nga trabaho may dinagbakpo ka. Ito ko ito brati di sawmill. Alam ito Bram. Operator ti crane. Crane? When? Pao. Kaya nga basta nga trabaho aji crane. Aja gikwati ko aji kay. When? Didakil nga. Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Credit cards in the